Pastilan na lang yun ni atong kalibutan, oy. Wa na, ang tubig, ni apil-apil na pugsaka. Taas na po ang presyo sa tubig. Kining atong imnunon bitaw, kanang ginadeliver. Mahal na po. Ambot kung naunsa. Ni sabay naman hinuon sa bugas. Hasta sa gasolina. Mao siguro na ni mahal ang tubig kay mahal ang gasolina. Agoy. Mao na naaron. Mubalik yung tanig inom sa tubig sa bomba. Magkinab-anay na gitag tubig ani ba? Ay, naanad bitaw ta ana sa una ng kaning tubig sa bomba. Karon raman taning inom ana nga wa na. High-tech ng mga tao. Sige nag-inom og katong kuan kining mga mineral kanang mga gideliver. Mga bagong tubo ron, wa na, di na manginom og kaning tubig sa bomba. Maingon na nga. Kalain mo ana pa. Sus ako rin naluoy lagi. Sayunan baya. Ambot na unsa naman ang tubig ron oy. Mo na ako tong ilaron si Buknoy ron. Aw di kay ilad, tinuod jud. unsa kay kuan niya kaning reaksyon niya nga lahi na ang sulod sa tubig katong imnanan. Masuko gid siguro ba. Maron! Tanaw na to ron. Muinom magina kay gikan maglakaw. Tanaw na to unsay reaksyon niya. Oh, tanawa. Nag-inom og tubig no. Wa jud ko masayo. Unsa kay resulta na ron. Oh my God! Unsa man ning tubig doy? Lain maglasa. Hugaw ni. Unsa? Limpyo man na. Naunsa gud ka? Ginagawa Ba na tubig hinugasan? Maron! Naunsa man gud ni? Nga lahi maglasa, lain maglami. Naunsa man din na? Unsa man din lasa na di ay? Tubig ra man siguro gyapon. Maron! Ay nako ni mo doy. Naunsa gani nino? Nabaguhan ka, Buknoy? Kana nga tubig imong giinom, tubig na sa bomba. What? Kana na atong imnon ron kay wa na, perti lang mahala sa tubig. Ha? Pag tuntuon na nag-inom, anat-anaran na imong kagalingon. Pastilan ni mo doy. Tuba na lang akong imnon ane. Maron!